matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Biyernes, pizza 1 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, PhilHealth Maternity Package mas gipaligon hangtod sa 62,000 nga bag-ong rate mahimong maavil sa mga miyembro sugod Abril 30. Pulis og mga empleyado sa IBGT nagtinabangay sa pagpaanak sa usa ka inahan. Libuan ka mga residente sa Iligan nakapahimulos sa 20 pesos nga bugas. Sa kauluhan, PNP naka full alert status sa wala pa ang adlaw sa mamumo. Impeachment vote kang Vice President Sara mamahimong moabot sa 106 ka mga botos. Grupo sa mga mag-uuma nadismaya sa kahinay sa distribusyon sa ayuda sa Department of Agriculture. Sa gawa sa nasod, pagpatuman og smartphone ban sa mga tulunghaan sa England, pagatunan sa mga magbabalaod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Baptist sa Texas, pagahuna-hunaon ang ilahang pakigtamayayong sa usa ka tulunghaan tungod sa LGBT theme event. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mahimo nang maavil sa mga PhilHealth member ang bagong PhilHealth Maternity Package sugod kagahapon adlaw Abril 30 sa bagong rate. Ang normal delivery gikan sa 9,750 pesos misaka ngadto sa 29,000 pesos. Samtang ang cesarean section gikan sa 37,000 pesos misaka ngadto sa 58,000 pesos hangtod sa 62,000 pesos sugod sa maong pizza. Kini nga benepisyo dili lang kutob sa pagpanganak, naglakip kini sa mas lapad nga health care alang sa mga inahan sama sa prenatal care nga mga check-up, bakuna og mga laboratory test nga gikinahanglan. Postnatal care diin sakop niini ang tulo ka follow-up visit human mga anak aron masiguro ang kahimsog sa inahan og bagong natawo. Tinguha sa programa ang zero out of pocket, ilabi na alang sa mga pasyente nga naka-admit sa ward accommodation bisan pa sa pipila ka pribadong hospital nga posible nga wala na dugang balayranan. Luwas nga nakapanganak sulod sa female comfort room sa Integrated Bus and Jeepney Terminal sa Hinaplanon ning Dakbayan Siligan pinagi sa dinaliang aksyon sa mga kapulisan, mga empleyado sa terminal. Sa Facebook post ni Maymay Mariqueta Baricuatro Braga, gidaig niya si Police Corporal Grace Bautista og PCMS Mark Claro
human na daling nga miresponde sa usa ka buros nga kalit nga nanganak tungod sa kaalerto ni Police Corporal Bautista. Nasalo niya ang batang lalaki sa saktong higayon aron malikay kini sa bisan unsang peligro. Gipakita usab ang lig-on nga pagtinabangay sa mga empleyado sa terminal diin daling mihatag og wheelchair si Mr. Rosindo Labrador gikan sa Idmo, samtang naghatag og limpyong panapton si Mr. Mark Lloyd Duncan sa rural staff. Nakatabang usab sa maalamong koordinasyon si Miss Jing Artienda sa Idmo, samtang ang tima sa City ang team sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga maoy daling didala sa inahan sa usa ka masuso ngadto sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Kini nga panghitabo usa ka ehemplo sa tinuod nga serbisyo publiko sa tiunay nga malasakit sa kinabuhi sa isig ka tawo sa higayon sa emerhensya. Nakapalit og napulo ka kilo nga bugas sa tag 20 pesos ang libuan ka mga residente sa Iligan. Kini sa 20 bigas sa meron na program pinagi sa kadiwa ng Pangulo nga gipahigayon kagahapon sa City Public Plaza. Lakip sa nakapalit og bugas ang mga senior citizens, solo parents, persons with disabilities, indigent households. Lakip ang 4-piece beneficiaries, mag-uuma og farm workers, mangingisda, jeepney og tricycle drivers, minimum wage earners og DepEd teaching og non-teaching personnel. Sumala pa ni Marian Bile, head sa City Agriculturist Office, nga paningkamutan sa ilang opisina nga masundan pa kini nga programa sa umaabot nga bulan sa Mayo. Kini aron mas daghan pang Iliganon ang maserbisyuhan og makapahimulo sa programa. Nagpabilin ang lig-on nga paningkamot sa lokal nga gobyerno sa Iligan sa paghatag og praktikal nga solusyon aron mapagaan ang gasto sa pagkaon og mapalambo ang kahimtang sa panginabuhian sa katawhang Iliganon. O karon sa balita, sa kauluhan nakataas na sa full alert status gikan sa kanhi heightened alert ang Philippine National Police isip obserbasyon sa adlaw sa mamumuo o Labor Day karong adlaw Mayo 1. Sumala pa kang Police Brigadier General Randolph Tuanyo ang tikpamaba sa Philippine National Police nga sa ilalom sa full alert status ang ipatuman nila ang suspension sa mga leaves. Gipahugtan ang police visibility, pagpakatag sa mga kapulisan o activation sa mga support forces, ingon man usab ang mandatory coordination sa mga nakalain-laing ahensya. Pagpatinaw pa niini nga wala pa sila bisan unsa mang hulga sa seguridad nga ilang nadawat apan hugot ang ilaang pagbantay o monitoring. Ana sa 10,000 ka mga sakop sa kapulisan ang ipakatag kung asa kadaghanan nini ang anaa sa National Capital Region tungod kay atoa dito ang adunay daghang aktibidad sa adlaw sa mamumuo. Adunay kalabutan na usab ang Philippine National Police sa kada local government unit aron mahibaluan kung pipila ka grupo ang nakakuha og permit aron magpahigayon og kilos protesta. Posibleng makakuha og igong boto sa Kamara aron ipadayon ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte kung adunay igo nga suporta gikan sa Malacañang. Sumala pa sa political analyst nga si Lito Banayo. Sumala pa ni Banayo, gilaomang aprobahan sa House Committee on Justice ang draft articles of impeachment sa pagbalik sa sesyon sa Kongreso sa Mayo. Aya kini dalhon sa plenaryo aron na mapasa sa Senado. Alang sa impeachment trial, gikinahanglan ang boto nga dili moubos sa 1/3 nga mga miyembro sa Kamara o kapin kung kulang 106 ka mga pirma. Gipaklaro ni Banayo nga mamahimong maabot ang gidaghanon ini depende sa political backing gikan sa ehekutibo, lakip na ang sumala pay paghatag og pork o pondo isip insentibo. Sa oras nga makuha ang gikinahanglang boto, maduso ang kaso batok sa Vice Presidente paingon sa Senado nga magsilbing impeachment court.
Dismayado ang usa ka grupo sa mag-uma sa aksyon sa Department of Agriculture sa pagpangapod-apod sa ayudang abono. Sumala pa kang Raul Montemayor, National Manager sa Federation of Free Farmers Cooperatives Incorporated, nagsugod na ang pagpananom og humay sa bulan sa Mayo. Apan nangayo pa lamang og pondo ang Department of Agriculture alang sa biofertilizer. Gipamugos niya nga basin matapos na ang panahon sa tingtanom ayha pa moabot ang ayuda. Dili pa lamang dugay, gikumpirmar sa Department of Agriculture nga nangayo na kini og 30 bilyones pesos nga dugang pondo alang sa fertilizer og subsidy sa mga mag-uma. Dungan ini ipatuman usab ang 10 bilyones pesos nga Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program aron na matabangan ang mga mag-uma og mangingisda sa giatubang nga taas nga production cost. Sumala pa sa Department of Agriculture, miubos ang projection sa lokal nga rice production gikan sa 20.8 milyon metric tons karong tuiga. Gilauman pang adunay dugang nga pag-ubos tungod sa epekto sa energy crisis o kakulangan sa abono. Nanawagan ang mga mag-uma nga paspasan sa kagamhanan ang pagpangapod-apod sa biofertilizer aron dili mapiktuhan ang ani og kita sa mga mag-uuma. O karon sa balita sa gawas sa nasod, planong isugyot sa gobyerno sa England ang pagpatuman og smartphone ban ngadto sa mga magtutungha. Sumala pa sa Department of Education, makahatag kini og tabang sa mga magtutungha aron nga makafocus ang mga magtutungha sa pagtuon og pagpaminaw sa ilang magtutudlo. Apan dugang pa sa Labor Party nga ang ipatuman nila nga siguraduhon ang mga magtutungha nga dili sila maggunit sa ilahang smartphones sa tibok adlaw nga sila ana sa tulunghaan. Ang naasoing balaod nun, giila sa pamaagi aron nga unahon sa mga kabatanunan ang ilahang responsibilidad sa tulunghaan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagdesisyonan sa mga nagkahiusang mga kasimbahanan sa Baptist sa Texas ang relasyon niini sa Baylor University human nga ang naasoing tulunghaan nagpahigayon og LGBT theme event. Kini nga desisyon importante sa mga naghiusang simbahang mga Baptist sa Texas tungod kay usa ka dakong sumpake ang prinsipyo sa LGBT ngadto sa baruganan sa mga kasimbahanan. Ang naasoing tulunghaan og ang organisasyon dugay nang nagtambayayong diin niabot na og 140 ka mga tuig. O karon sa balita sa lakat sa panahon, easterlies padayon makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pag-ulan, pagpanalugdog ug pagpangilat labi na panahon sa kaponon ug sa sayong taklas kagabion. Kini epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:34 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pedjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.